Gisugda na ang pag-install sa Grand Stage sulod sa Cebu City Sports Center o CCSC sa Dakbayan sa Sugbo, igog pagpangandam alang sa nagkaduol nga mga kalihukan sa pagsaulog sa Sinulog Festival. Gibana-bana nga mokabat sa 16,000 ka mga performer ug mananaway ang mobisita sa CCSC sa adlaw sa Sinulog Grand Parade. Matod pa sa manager sa CCSC, 𝗠𝗆𝗧𝗩 80% na nga andam ang venue sa umaabot nga sinulog karong tuiga. Yes, prepared na gid mi as usual. Mao na may sani niagi mga pila ka tuig sa giingon na nimo 2 years na wa mag-heal diri og sinulog, but more man gyapon the same as kuan. More man gyapon ang preparation except sa kaning mga rubber among kaning oval amo gini iprotektahan. Mo na among gi-discuss with the Sinulog Foundation nga mutan tag reeling ituyok ginato sa oval nga mga tao di gyud mo kuan sa rubber except ato sang adtor gid sila moagi sa mga gibutangan atong mga plywood. Plano nilang butangan ang oval ug plywood sa matag entry ug exit point sa mga contingents ug props niini. Human sa gibuhat nga backjob repair sa contractor sa rubberized track oval tungod sa mga kadaot niini, matud pa nagpabiling questionable ang size ug ingon man marking sa oval nga nahimong kontrobersyal. Wala pa gina siya na usob ang exact nga measurement aning kuan. Actually 400 meters magini siya. Ang kuan lang gina nalagi gamay nga dikla kuan sa lining. Mora gina siya. Tungod sa pag-repair sa oval o curing period niini, karong adlaw pa sab hingpit nga nasugdan ng athletics competition sa Cebu City Olympics nga gibuksan kaniadto pang Disyembre 13. Gani tungod sa nagpadayong issue sa oval, asoy sa athletics tournament manager Blessel Baron nga kinahanglan pa nilang maghuwat sa abiso sa DepEd Region Office kung aduna may mga atleta nga naka-break og record sa athletics competition. Even if na imo break sa record, di pa nato i-verify kay ato pa i-validate kay ang contention sa previous nga kulang daw ang ato ang measurement sa oval. Pero so far for the City Olympics purposes, gold is enough, will suffice para maka-after sa Severaa. Then sa Severaa po, dito rin nato kuhaan o kanang QS kung kuhaan na sa palaro 2025. Bisan pa man sa mga kakulian nga naagian, saysay ni Baron nga ang mga atleta magpadayon ug magpabiling mo representar sa Cebu City. The track oval is for the athletes, so ang track oval nagamit yun na to for the purpose sa oval. So mingon pa nga di ipagamit or di pa pwede, so yung yun na to nga athlete man ta wherever mahitabo sa oval dagan yun ta. And we will do it for Cebu City to be in this Severaa, to become champion gihapon. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.